Ako si Drew. Kinaingon, ang pagsulti sa kamatuoran mo ay makapagaan sa imong galangan. Mo kining nitapos akong kinabuhi nga, di na ako mahimong mahikalimtan. Dong. Ang tao sa imong pagbiyahe. Natural ma, kay may pangandoy pa po ang inyong akong pamilya. Tumanag yun ng imong isaad na mo, Juha. Oo ma, ako ginantumanon ma. May pagkaduda kay masasampa na ka sa barko sa gawas. Ako ini taon paabot ang kabuuan na ako makasakay, mahitay. May Binjay, maubot na ang panahon nga makasakay sa ga. Gamay antos lang. Ako bitaw. Ilaman sa katuig na nagbuhat ko. Karon niya na. Sampa na des. Yana, sige nak. Pag ayo-ayo sa imong paglarga, inigabot ni mo dito dong sa Manila dong. Tawag ba yun dayon, ha? O ma. Ini din ni makasakay tag barko eh. Mingaon ta sa itong pamilya. Pero mag-antos ko. Saon man nga. Mao manipangandoy na ako. Na makasakay kong barko. Manipangandoy na ako sa akong kinabuhi. Kasagaran sa akong kauban ng mga Tagalog. Tagalog din eh. Pero doon na sa mga Bisaya. Pero usara. Kami rin taong duwang magsigig at tubang ini kung huway trabahoon. Ay, Pedro! Oh, Bay Ariel! Bisaya dis! Ano na? Ha? Isig ka na ako ng dagat. Nagato niya ka. Laim dining ni aras barko ba isa? Ang imong buhaton, no? Hindi ka layan. Mag-FB ka. FB? O dili ba? Ano ako? YouTube. UGs. Oh, O, masali na sa Netflix ba? Buhatan na ba? Andrew, aron di ka maburingan. Sabang ka, eh. Muna yung among gibuhat diri. Ako? Nakakuyaw ko pinagi sa FB, eh. Mo ba? Lagi! Basta Simon, bay. Daghan kay mga babae nga magpalabtik. Pero klaro kay God nga, sila nang uyab. Mga kumakaupan ni barko eh. Busy kinang silang cellphone na. Ako sabi, mag-FB sa ko. Aron ko malingaw. Scroll tabi. Uy, kini. Kagwapa. Gwapa ni Mariana. Yay. Simple kayong beauty. Siya naman niya. Geraldine. Uy, kagwapa ko din niya. Kilala ko yan, si Geraldine. Friend yan ng pinsan kong si Sugar. Taga Cebu din yan, Drew. Ganun ba, Ed? Oh, pakilala mo naman ako sa kanya, Ed. Mag-friends request ka sa kanya. Pag ina-accept ka na, ayun, diskartehan mo na agad. Uy, gi-accept ni Geraldine ang akong friend request niya. Ako sa Eric, i-message me. Hi, hello. Thank you sa imong pag-accept. Nako. Okay, send. Manawag si Geraldine. Hello? Hi! Naigukus pa na ni Kupido. Ha? Unsay imong ipasabot? Na love at first sight ko ni mo, Drew. Usa? Parehas data. Sa pagkakita na ko sa imong profile picture no sa FB, giganahan din ko nimo. Basig destiny gid ni nato. Okay ra. Pero matan pa nila ang siman ko no, siman lolo ko in a report. Ang uban tingali pero FYI, Geraldine, dili ko parehas nila eh. Kung mainlag ko, usaragid na siya. Wa ako makinanglan og dagan oy. May kang mga tik, Drew, ha? Oy, dili ni atik ning ako ha, Geraldine. From the bottom of my heart gid ning akong gisulti nimo. Aron ka mo to. Ini ka na og nagos barko no? Magkita ta. Ug magpakasal dayon ta. Kasal? Magminyo na ka?
Ayaw yung ko kumidyahe, di na. Tinuod lagi na, ma. Inikanaog na ko sa barko, magkikita ko sa babae nga akong pakaslan. Lain na ni mo, Dong Joy. Ingon ka, tumano ni mong imong mga saad para namo. Pero unsa naman eh. Unsaon man ni mo pagtuman nga magminyo ka naman di ay. Wow! Kaswerte mo ba yun, oy? May lalaking mapakasal ni mo. Ako pa yung giampo ni Lord, Sugar. Nga makakita kong lalaki nga mo pakasal na. Hoy, girl! Nagdamgo ka na ba ka ng kasal, no? Isultihan ni mo si Joe nga gay kasal, huh? What? Bati, dapat day no, i-announce mo kang draw nga dali ka tunay nga girl. Kung dili, syukla ka, Geraldine. O ang true name ni mo, Gerald. Ma! Jo, anak! Isamot ka magkagwapo hinoon ako eh. Kuyag, pangandaman na ako ni ma, para ni Geraldine. Hain ka naman karon, ha? Madawag na ko di sa tong meeting place. Okay. Mo pa'y pag-abot ako dere. Waton di ka. I love you, Geraldine. I love you too, Drew. Live-in? Mag-live-in lang sa ekonomi kay iya pang tumanon ang iyang gisaad nga hatagan kinig kaharuhay sa kinabuhi ang iyang ginikanan. Unya na. Huwag ka magkulbayan, no? Ha? Sampal lang, no? Kung sa inyong pag-live-in, okay ba si Drew? Nga dili ka tunay na babae, di? Ano? Nasyukla ka di ay, ha? Kung saan man mo, ha? Bayot? Hi! Geraldine? Yes, ako! Drew? Oo, ako ni. Hindi ka sa ikot kayo na ako. Lipay kay ko, Geraldine, nga. Nagkita na kita sa personal. Ang imong itsura. Maugid sa imong profile pic. Mausa ko, Drew. I'm happy. Love, tawagan na sila si mama ni mo. Ready na ang food. Mamahaw na ta. Huwag yun ko masayop sa pagpili ni mo, Geraldine. Thank you. Ani lang una tamang puyo samtang. Huwag pa ta makapalit og atong kaugalingon nga bay, ha, Geraldine. Okay naman yung baya. Ani ta din ni maghimo og daghang liwat. Ligoy na agad niyo mo. Wa pa ka mahupog, Drew. Ako nalipong na. Dugay gid ko mahubog lang. Excuse me ha. Kahiyon ko. Mangihis ako ha. Ay, lagi basta beer. Kapoy kay imunan kay sige tagpangihi. Excuse me ha. Okay. Sundon ako sa sasya. Og adto mi dito mag-love making. Uy, marua. Was ka ang timpultahan. Gituyo. Pisudlo na ako ang... Uy, unsa niya ako nakita? Nga nung nagbarugman nga nangihi si Geraldine. Dili, nagpatilis siya. Please subscribe. Uy, dili babae ang akong gikalibin. Wa, gabae. Geraldine! Bayot ka! Drew! Giilan na ko ni mo! Bayot ka, Geraldine! Ha? Drew, let me explain. Exchange sa imong mata! Nagilad ka na ako! Bantugra! Dugay na kung gusto nga makik-sex ni mo, pero Please subscribe. maayo kay ka mangita og bagi aron di ta magka-sex, ha? Pero nasakpan na ka! Bayot di kang animala ka! Ismaya ako. Wa ko magdahong nga si Geraldine nga akong gigugma. Usa ba day ka fake nga babae? Parehas ming duha nga may tumoy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bining, ginaingon, strike while the iron is hot. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Alex! Alex! Anong gitawag ni mo sa Papa Alex, ma? Animal ang abahan ni mo, Romeo? Manglaban na unta ko, gisapot kong kalit kay may nakitaan kong bra sa bulsa sa iyang porol. Kung anong si puto naman ka mabiling, eh, imo mong ka ng bra. Dili ako ah! O, kinsa dito, ma? Sa uyan na sa siguro to sa imong amahan.
Uy, ba, uy? Taka ka lang da. Taka, bitaw. Imuha tong bra, oy. Ako, kini, ako ning bra. Kagamay aning pantaptoy. Kung sabi bang taptoy? Panaptong tap-tap sa totoy. Sama ka. Dili ni ako do. Wa ko'y bra nga lis-lis. Kang kinsa ni. Ambot lang, oy. Kinsa ning bra? Kinsa tag-iya ning bra? Ang moangkon makadawat og 5 ka kilong bugas o grocery items. Nagbining ako, ana. Ah, Vicky? Ikay tag-iya ining bra? O ako, ana, nang bining. Unsay imong ilhanan nga imo ni? May nakasuot na nga anak ko nang. Awa, tanawas si kita, ana. Di na mo nakiti ng bining. O ganong dito maning Alex nga kumbana? Subscribe. Ha? Aw, diday na ako ang bra ng bining, oy. Sige na, diasa ka na, Oy, klaro dire. Vicky, balik dire, Vicky! Hatagan pa ta kag 5 ka kilong bugas o grocery items. Balik dire, Vicky! Pangagi sa doy, binigna oy. Binita ko bayot, dili ko binigna. Pagpagwapa ba, aron di mangitag batanon si Alex. Pa ba siya matagbaw na ako? Kining akong performance, labaw pa nes 16 anyos yut. We, di nga nang bining. Buang man ka kang ikasulting bayuta ka. Nang bining, si Alex himsog og panglawas. Daghan pang mga babae ang madani sa pamarug sa imong bana. Samtang ikaw nalusyang namang ka. Napay gisulod nimo ay. Talawa maglibog ko. Unsa man na? Say porol? O say porol. Sayal dang porol? Ay, ilas kang bayuta ka! Mao ni Kolots! Please subscribe. Palangay channel. May kay ni anak ka, Alex. Kahumot sa bra. Kumot sa animal ka. Kanus alang nagsugod ang inyong relasyon ni Vicky, ha? Uy, bining. Unsay relasyon ba? Okay. Nalagwa ka manggod. Demonyo ka. Kabata ni Vicky. Sama ra siyang imong anak, Lex. Ay, pait na ba yan ako, eh? Pait? Ikaw pait? Paitan ka nimo nga tamis man kay kas mga babay? Kung nahibaw pa lang di ay ko, Lex, ingon ini ka kahimabay, di yun ko magpakasal nimo. Unya, nganong kamo may nigasto pagkasal nato, be? Sabada ay, di sa ka ay, kay may pangajian pamanday ko. Awa. Sa naman raw orasa. Bali na yun. Alas 7 na sa gabi, eh. Ay, mga jeep pamanday ko sa tong silingan. Ay, di sa ka ha. Unya na lang tong padayog away, iniguman ako pangaji, ay, ginoo ko. Nye. Miki, surti ko singoon kay. Unsa man lo? Uy, Amos Alex. Dili. Surti ko singoon! Olo. Okay. Ni? Manihapon na ta. Sige na mo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Please subscribe. Lord, daghang salamat sa grasya nga imong gihatag namo. Og Lord, salamat sad sa mga disgrasya sama sa pagkapalikiro sa kumbana nga feel niya ulitaw paghihapon siya. Nga yung anak mo ng imong baji. Lang itong anak mo. Di ka ba O niya, ikaw, nauwaw ka. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Humana, tag-ampo, mga onata. Palangay Oh, channel. ngayong sulti ka? Mahimo man. Bayan sa unsa man na Romeo. Bahin maaning si kasuko ni mama ni mo bining ba? Mahimo ba? Ay, tagi problema sa mama. Ay, luoy biya ko niya. Palangay channel. Romeo. Si bakong matay na sa mama pa. Ganahan ka, ngay kay basulon sa iyang mga kaliwat. Romeo. Vicky! Kadi tanday! Vic! Vic! Ay, kukuptinoy, Alex. Oh! Manoy taroy? Nasuko bayas ng bining na ko. Magbuwag na tayo, noy, Alex, oy. Di ka mo sugot, oy! Pamako sa Alex. Diba sige sumbong kikas DSWD, kami nyo gigit patbayaan ni Vicky, ha?
Dili, oy, 20 years old naman ko. Palag ya, palag. Ha? Palag. Basta, kung padayon ang panimo ang inyong relasyon sa akong apo, do. Nakabati ka? Hello? Padayon ba kayo yung relasyon sa akong apo? Ipatuon nga mo sa abogado nga. Gi-rape nimo si Vicky Alex. Uy, wa man kuray pa niya. Wa man kuray pa niya, lo. Alex. Ay, hako, mandayon. Lex. Uy, bag-ubay akong kaliko. Simunta akong buhok, oh, smells terrific. Sama ko dyan, Bening. Tawag dia. Wa pa man ko ka agod, uy. Unya, basa pa maning akong buhok, good. Okay, labot. Ay, lain na sa danang wa kay labot do. Oy, bana tamang ka, asawa man ko nimo. At bang ako ba? Sige na ko. Sumuka ni mo, Bening, ay. Samo ko. Karon na lang. Sa bag-o patang minyo, sigihan ko nimo. Bisag nakatog na ko. Saan naman to? Sa una, ug karon parihas ra na. Badiya, eh. Oh, Uga na kayo na. uga kay wa na may bisbis. Bisbisi ko, Lex. Ay, yan, Bening, ay. Tawag na di, ha? Paita ni maitara na to. Hagukan na lang ta. Dapang kulihan. Talikdan pag yan pa, Eds. Oh! Kagiututan pag yun ko. Maramag nagisi ang kunduroy. Perte pag yung baho, ay ahak magkaning badaha. Mura magbasurang nalata. Dili gid ka ha. Patugtog pa kang kanahana ka. Ako'y mangitag paagi nga mabisbisan ko nimo. Yak at kang banaha ka bisa maini. Bagulat ba ni mo, Bening? Mura ko ginat taugan sa buwak kalibutan. Tahu ka. Bahawa. Bahawa. Ay, agay! Pagtukmod ni Alex nako, nakrak ang akong batang. Maglisod na hinon kog lakaw. Suko siya nga akong giyakan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, tao lang ko nga na kinahanglan og lawas ng mga kalipay. Kung Please nakasaman subscribe ko sa akong Palamay pagkaasawa, pasaylo atang ko. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong. Palamay Kalimutan. Tinuod ka, day? Mamisita na ko si Ador karong gabi eh. Ay, ula kitay. Pag maghinaot ko na siya, nga imo na siyang sugtoin. Please subscribe Palamay Drama. Ug uday, sugton gid dayon ako siya kay tinuod nga. Kung tinuod man gani nga mamisita gid siya nako rong gabi eh. Sugton gid nako siya Palamay dayon. Drama. Kanya, dahil si Breaks, ang saon naman lang, nanguya ba sa katunin mo? Oo, pero ako nang gibastad uy. Kay wa mo ko'y gusto niya. Pag si Ador, siya ang gipaabot ako Please nga subscribe mamisita nako. Palamay Panguyab Drama. ako, day. Si Ador day Christine. Ako Palamay doon Drama. na, wako'y pagsupak bisag kinsa nilang duha ni Ador o Breaks ang imong mahimong hinikugma. Apan gusto ko nga kung kinsa ba imong sugtod, ay hagdan na Please dayon subscribe kasal. Palamay Drama. Diba? Kay sakto naman mo si Dad. Oo, ma. Pag si Ador, ma, siya ang akong sugton. Ana, sige, haron makakita na Palamay kayo apo. Drama. Ako na lang unya ng kalingawan ng akong apo kayo, wa man ko maminyok usab. Apo na lang, unya nga akong atimanon kung maminyok ka nanak. Karong gabi eh, mabisita man si Ador, ma. Please subscribe Hagdan ko dayon Palamay siya og Drama. minyo. Di ko ganahan na ng uyab-uyab og dugay, uy. Kuyaw kon mahilabtan ta, unya, kalit lang tambiyaan. Alkansi ko. Oy, Palamay ayaw Drama. tan pahilabot sa imong uyab, ha? Unya na itugyan ng imong lawas sa imong uyab, human sa inyong kasal. Please subscribe Palamay Drama. Kana tungod kay, doon na po ko'y gusto ni Motor. Pag nagpaabot ako nga, imo kong panguyaban. Pero Ador, Palamay bisag Drama. uyab na ta ha. Pero di ko gusto nga imo ko hilaptan ha. Kung tinuod kakit nga nahigugman ako, magpakasalta sa labing Sure. Mahal ka. Busa mo sugot kung Please subscribe Palamay sa labing mo Drama. kaning panahon.
Ako sulti sa mama at papa. O, abi mo day? Abi mo, kung maminyo na ko, doon na nalayon ko'y kabalhinan o puyo sa bahay. Nga ilang ipatukod para na ko. Wow, ha? Hindi na day. Kun mao, pamayin na dayon ko. Aron makasal na dayon tatong Ador. Please subscribe Palamay Channel. Palamay Channel. Adlaw rin siya itong kasama. Umuulit ako yung kita. Brief na ko, be. Ako, be. Ubuulo ko ni. Tawa. Tawa ako ni. Ako ni. Ay, anak. Dahil, ano. Please subscribe Palamay Channel. Sige. Ay, nagamay na yun. Huwag kang Dili pa man pa. malapa sa akong kamot. Lilipat pa. Lilipat pa. Uy, ang saan? Ang sakit. Pero joke lang. Kamay na tayo. Masakit pa Please man itong subscribe pagpaak ni mo Palamay singit sa Channel. baka sa bubukos. Padayan Sakit na. day, sakit day. Oh, Ang dili ay gamera ay daraman. Maubanak, gamay ra ang gibati mong sakit dihang na virginan kang ato. Oo ma, masakit pa man tong iyang pagpaak sa hilit nga baba sa akong ubos eh. Please subscribe Mauna Palamay tayo Channel. pagkaingnon nga gamay ra kang ator. Anak magkukuno na basta gamay ra, gamay sad ang sakit nga imong bation kay gamay man ang nisud. Anak gyud tingali ma. Pero kinila ikasulti ko nimo nak ha. Bana mo na sa ador, busa ayaw na pagtinguha nga mutilaw kapag dako. Kay kung buhaton mo ka na, Please makasakas imong subscribe pagkaasawa. Palamay Channel. Lo, mao pa Dailina. Nakatilaw di ka sa kumpana di ang ulitaw pa Palamay siya. Channel. Oh yes, day. Sabi ni mo, halos na mga ikal din nito ako. Naisip yun, natilawan ako. O kana si Ador, ay pastilan. Gamay, bubupag yung kaayo. Please subscribe Murag Palamay tabon Channel. sa white flower. Mga ay, naong lagi sa liga na na. Pero ang armada na, sakit pong po ang Palamay tumigas, day. Dito, marag mas ugdo pa man ang imong atubangan tanawon ay kaysa kumbana. Hikap. No, Ikaw pa, anugo oh. na. Try ani, Uy. Try ani. Ay, gay, gihikap ka inuholo ko anugo Please na subscribe niyos. Palamay Channel. Dual bang ko. Abo ang amiga. Pero, lahat ka na mo siya. Ang mao gani, nibaw pa lang po din noon ko daan ay nga ingon ana nang gidakon siya. Ay, Palamay mangambot na lang Channel. ako anak oy. Pero super love ko git siya. Mas ganahan gid unta ko nga love na ko ang lalaki unya. Dako og taas pud ang iya nga, di ba? O kung mao, day Please ako day may subscribe kung tambal Palamay no? Channel. Kanas breaks, day. Ang tukang ibo kay na di mo. Nya, Ito kabito na siya. Arong katilaw kang dako. bayot. O day, bida. Mas maayo pag si breaks ang imong gisugot, day. Kay dili lang kay magpirat-pirat ang imong mata. Sulimbad pa yun. Please Puro pag subscribe sito ni mo Palamay kumigot. Channel. Yun naman. Tilaw sa deka ni Brex. Ayo, sa tanong laki din sa atong sityo. Kanaras breaks. Nakadakog, armas. Dako pas pisukraan, day. Kita katong 5 nga murag sintinyal nga 5. Inana ang day. Uda taas wag yung kaingiya, day taas. Please subscribe Palamay Channel. May kadiha. Katunga rin ako, day. Gikat man to ni mo taas taan. Katunga ra. Uy, kadako, good. Palamay Channel. Ton ani bayot. Mura jukog nagkaon nga. Akong gikaon ba? Ako to nagyatang sa tutulan. Atis ka nga sa break, day. Day, igo lagi kas iya, day. Sos, feel yun din mo nga, bro, na igo. Kag, murag, Please subscribe. apil imong atay, kay igo, tungkol sa kataas. Ilihay lang imong atay. Ilihay daan. Kabuang kong takilin. Ano kayo? Ay, o, lagi. O, saban, ako ang tos breaks, ha? Ako siya ingnon, kikita ka niya, ha? Day, ayun na? Tinuod ka ba yun? Ay, sos. Gusto gid makikita si Ariana nako? Ay, Diyan ka kulibok, di pa tinoon. Please subscribe Ay, kuwang ko siya Palamay kalipay Channel. siya ang banang si Adult Town, ay. Mo nagipari ka niya Bixon. Mao ba? Mm. Ako ra ba bayot no? Hangtod ka. Palamay Channel. Nahigugma bigiguan ng Ariana. Wasa sige bayot. Ing na siya nga magkita mi. Kami arabang Ariana oy. Musugot ra ko nga imo ang kunyang kabit oy.
Musugot ako ba yun? Okay ra kay ko. Please subscribe Ay. Palamay Drama. Ako rin bahala ni mo nga kanang makaanak ka ng Ariana pero Pero, unsa man? tuwad sa gamay, be. Ha? Baliw na to. Ikaw sigurado kanaanak ka. Sige na. Aw, di ka. Ipagawas niyo mo, habi, kay gusto ko mabalik ang tikuka. Sige na dayon, Brixo. Please subscribe Palamay Drama. Ay, mag-overtime na ka ng trabaho. Ug ugma pa ka sa buntag mo pauli sa bahay. Oday. Kining Palamay Drama. makatigong tara ug daghang sa kwarta. Mag-overtime ko pimi day sa trabaho. Ay, sige dong. Para makatigong tinuod tag daghang kwarta. Sige ha. Pag-overtime, sige sa trabaho dong Ador ha. Please subscribe Palamay Drama. Tinuod ka, Lin. Oo, tinuod ka. Uy, mo ani siya rong nga piis. Wala giday, kaya ako siyang giingnan. Sutiham na ako nga waron imong bana sa inyo kay mo overtime, di ba? Daoy, Daoy. basig makakita ang ubang taos pagsunyo sa mong bahay ba. Daoy, may bawon niya nga akong bana. Please subscribe Palamay Ay, Drama. bahala. Basta, pangandam ko gabi, day. Palamay Drama. Ay, gusto ko mahikap. Ay, wala. Niya sa kabayo. Please subscribe Palamay Drama. Nagasagit ko sa kumbana. Palamay Drama. Pero unsaon taman, magpangita mong git ko sa wa sa kumbana. Kung iya ko masakpan nga may kabit, aw manghinaot na lang ko na iya ko mapasaylo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamay Drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Douglas, ginaingon. Igor man tatakang Palamay tilawan apan human sa tanan. Ikaw naman nun nga akong ganahan pakaslan. Kung nakaunahon ako nga ang akong uyab, akong biyaan. Mao ni nito po sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Douglas, mahimo ba? Please subscribe Hawak ko na, Palamay bi. Drama. Ay, pag-alis sa gianan, nagdali Sige na, baya Day. ko. Sige na ba, sugtan ako dahil. Ay, di Okay, ganita ka kunin mo. mahimong sugton. Love naman tikay ka. Badya, oy. Igo ra ka nga Palamay naibog nako. Ang gusto nako sa laki, kanag yung nahigugman nako. Mo ni sugto nako. Oh, lagi love lagi ta ka. Pero, oo na bitaw dahil nga, nahigugma bitaw gig ko nimo. So, badya, oy. Sige na, lagi sugtan ako ba? Palamay Sige. Dili nang hustong dapit na sugton ta ka. Ha? Doon naman ko'y bay, uy. Pamisitas amo. Palamay Awa Drama. ba'y dugi? Ako niya sugta eh. Kasungta ba'y dugi? Pagkota ka! So, ay. Ako magigingyanan. Oh, di ko sugta eh. Sao nga, naamang kusdaan nga, nanguyab niya. Palamay Oh. Drama. Oo. Mauso di nunsong ka. Babisitahin na siya! Lagi. Pero, bay, di ko mamisita niya eh. Ano ba? Doon ako ibabayan nga ako. Palamay Drama. Gigugma yun. Saan? Si Mila ba? Pero milargam sa Manila. Mo na, Mao, Mila, kay pabuto Milarga man man. ako. Oo, gani, Mila, milargas Manila. Mo pabuto na ko to siya bay nga mubalik din eh. Og siya nga ako Please pagbisitahan. subscribe Di ko Palamay misita Drama. ng Luida oy. Dili, bay Rico. Palamay Drama. Oh, Tinuod ka pa? wala. Nakakita ka ni Mila ganiya sa merkado? Oh, lagi. Gapon dahil kuno siya nga nabotikas Manila. Please subscribe Nakasulti Palamay man gini. Drama. Unsa man? Nangamusta man ganito nimo? Oh, mama nang musta siya nako? Oy, mato niya ay. Kung mapadayon ka kuno og panguyab niya, Palamay Drama. iya di ka sugton. Oh, mo ba? Pues karong gabi, buhato ko sa ila. Mamisita ko ni Mila. Ang padayon ni mo panguyab taong milarga, ha? Oh, lagi. Please subscribe Nakagusto gyud ko ng bayana ba eh. Ganahan kay ko niya. Kay cute kay na siya. Gamay nga pagkababae ba? Ganahan mo gagmay ko. Kay bago Cute kay na. milarga gamay sa mo ang kanala ka. Ay. Pakiton pa. Gusto kang kuot. Mailan lang ta. Kiningon nga sa good size ra. Puro kaka ba nga sakto rin sabong. Dili pagtimbang no. Unsa kay. Saman ha? Unsa oy? Basa lagi. Ikaw ba bright gigay ka. Oh, unsa ba kay?
Pero abi ni bay, nindot gigay ng huot bay. Gusto bitaw ka guot kay Mo bawa lagi na na. gusto na ko kanang sana pare ni Mila ba nga gamay ba. Kaya sigurado di ko nga huot gyud ang iya. Huot ihanas. Please subscribe. Palamay. Pabisita ini ka rugabi. Ina day Mila sugtan ko day. Love kay tika. Ang tinuod Douglas, dihang nawa ko dinis atong dapit kay ni adto kog Manila. Ikaw man ang gisigihan ako kuna-una dito. Ang tinuod love mantika. Managana lang ko nga masugot nimo kay basig mabugnaw ka ba kun imo na unya kong matilawan. Di na manggod ko virgin. Day Mila, natural na naroong panahon na nga dili na virgin babae. Ako bitaw, di na masag ko virgin kay daghan ng mga babae nga natilawan ako. Nga sa ato pa, okay ra nimo nga di na unya ikaw ang makauna nako. Oo, okay lagi kaya na. Importante nga love, tika. Oh, salamat! Salamat! Sige, kisigot na ka. Uyab na ta, Douglas. Yes! Gusto pagpanuroy ron sa mall. Ansa man, mamauli na ta? Ay, dili pa. Ano naman? Ayaw na. Manood na tag motel. Check in ta. Please subscribe. Douglas! Mo na, day. Umana man tagsurog mo, day. Niya, busog naman ta. Check in na ta kay ikaw na sa dang akong kanon. Ikaw, Queen. Di ka paliparan kay love ta ka. Pero gusto mo na to, ho. Di na ko virgin ba Oo, yun? lagi. Okay lagi kaya na, day. Okay lagi kaya na. Kay love, tagog ka ko. Taxi driver. I-drop di ko sa kamotel, ha? Please subscribe. Palami, ano yung magibuhat, day. Day, Mila. Love. Ayaw inuot ako. Sorry. Lami kayo, God. Ang imo sa akong hagkan, ha? Dali. Ay. Ganda po na, ani. Uy. Ay, reklamo kayo. Daga na mga lagi na ko virgin. Masali ko ni Aki na ako. Unang-una na magtakom diha. Mo di mo ano na magtapos. Sige na. Nagmisi. Nak, pwerte ng bunhanga rin taon itong imo nakuha. Oh, bawi. Si Mila. Si Mila pa nga pagkakabay. Pero iya ha. Grabe ra ko dako. Uy, kaka. Duha na di ka negro ang miagi niya. Grabe ha. Unya, Mga Please negro pa gyud. subscribe. ang sabay una mo ron. Ambot lang ani pa kung magpakasal ba ko og dayon ni Mila oy. Mauna. Pero abi nimo pa, love magina ko siya. Palamay. Love na ko si Mila. Saon? Mo na tinuod Rico. May pagtanaw man ko ni Douglas pero walang nako siya sugta. Please subscribe. Kay klaro man Palamay kaayo nga igo ra ko niyang binuangan. Bitaw, day. Sultay lang yung kulod, ha? Bustor ba unta natin siya bisita ni mo taon pero basin ako siya imong bastiron ba? Oh, kung mamisita siya, ako siyang sugton. Basta magtinarong lang po siya na ako. Ah, Buwag naman ka sila siyang uyab. Papamisitahan lang siya sa amo karong gabi. Please subscribe. Dasa sa imong atik nga buwag na mi sa kong uyap. lagi, sos. Dasan mo si tagbalik ka na. Mamisdaon ka na karong gabi eh. Iya ko nung kasugton. Palamay. Basta, sapot ko nung magtinarong ko nung ka. Magpatuo ko niya ba nga love yun na ako siya. Karong gabi, mamisita ko niya. Tilawan yun ako ng bayana. Salamat kay gisugot na ko nimo, Deluida. May pagtanaw mo po ko nimo. Please subscribe. Ugma day ha. Palamay. Manurit ha. Magkita ugma, Deluida. Punta na ko tilawan si Luida. Ang si Luida ang akong gipamayan. Og siya ang akong pakaslan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sarah, ginaingon, kinlaki bitaw ko, pero uturo man sa ko magpahilabot sa lalaki nga ganahan ko. Og ikaw, ayaw og kumpiyansa nako. Ayaw ko palaguta ha, kay ganahan ra ba ko sa imong uyab. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mamisita ka sa akong anak. Unang, nakita mi ganiya dito sa merkado. Ako siyang komedyahan nga nangisita ko karon. Ni okay man siya. Oy, Dong. May uyab na bayat taw ng akong anak, Dong. May bag-o na siyang uyab. Kuman sila magkabuwag atong iyang uyab pupusa. Ingon man siya na nga, buwag na kuno sila ni Ricoy. Bahala ka basta istoryahan ta ka. Ala, sige, dayon dere. Lingkod dito sala. Kay sakon kong akong anak nga si Sarah. Balik na.
Unsa? Buwag na sad mo atong bag-o pa lang nimong nauyab. Duha ka semana pa gani mo atong nagkauyab, buwag na mo. Si dugayan ma. Basta dili na ko makasabot niya, buwagan dayon. Payadlokon, labaw pa ko nga pulanog laki. Kana susiday ay, naaron sa silong ay. Sige, kana na sa isugta. Palauyab man kay kang bayhana ka. Ganahan man sa ko anak niya ma. Sige ma, sugto na ako. Salamat day Sarah, kay gisugot din ko nimo. Ganahan man sa ko nimo. Pero yun na. Di pa. Uyaban mo ni Nada. Oo, uyab mi pero karon nga gisugot na ko nimo. Buwagan ako sa dandit. Klaruhan na diya ha. Basig masuko siya nako, makig-away to nako. Di ra basag ko mahadlok niya. Di baya ako'y namugos nga, magkauyab ta. Ikaw ba yung midot-dot nako ha? Hindi na po niya bati kay to siya Kay kung magni diretso ra og hayam. Di ka maong pagana. Di ay. Mao. Suwayi ko. Ha? Ingna lang niya ko kung di ka makauyan sa kong dinadaan. Okay raman sad ko nga, imo dayon kong buwagan. Gusto ko nga kikitagay nimo sa lawas ng kalipay. Mao pa? Ikaw, uyab naman ta. Bahala ka. Okay. Taxi driver. I-drop ni sa labing duol ng motel, ha? Please subscribe. Kalech, kagahi good ani. Mura manikon mo Sundang bata. Nganong nanabi man kang nangilog ko kuyab, ha? Ginganlan pa ko ni mong burikat? Nakakita ka na burikat ko? Mahimo ba ito ka ikiha, ha? Sige, Kiya! Ha, makalagkot ka kay imong ilog si Jose nako. Wa ko mangilog og uyab nimo. Gisugot ko lang siya kay ganahan sad ko niya. Kung tarong pa ka, di nimo siya sugton ginahibaw ka nga may uyab na siya nga mao ako. Ha, buhaton pa kay di mo kusab. Bantay ka nako, bugnuon tagi ka. Ay, sige, Chay. Bisag unsa pang orasan, dili ta kasi buganday. Di good hinon na dat. Dunay mas gwapa pa ni Jose nga nanguyab nako. Ilugan niya ha. Ilugan niya, uyaban niya kay malintian gyud ka nako. Moingon ka gani dahil nangilog ko, kanang ako'y nanguyab. Nya, di man ako'y nanguyab ni Jose. O kanang giingon ni mo nga umaabot ni mong uyab. Ampo lang, day. Nga di siya manguyab na ako, day. Kay manguyab gani na nako. Unya ganahan sad ko. Kinsa ka man nga akong kaikogan. Bayot. Naibog na ko si Jerry nga bagong uyab ni Nadet. Day. Gusto ko na siya manguyab ni mo, day. Ay, di lang kumapatol niya. Uy, bayot, uy. Lisod na, kung magka-true-case na po ni Nadet. Hasol, ay. Di na bagit ko, masibog og bugno, Chay. Jerry, uy. Usa, ayaw yung kaibog ang babayhan na ha. Pasig masira ka og mauyab ni mo siya. Kung tinuon mangingon ni anak siya, no? Ayaw pagsigig panaway, ay sigig panabi sa mga tao. Okay. Mahibo ka ba yan nga ikihan niya? Doon na ba yung hitabo, anak? Nga usa ka tao na priso kay gipakawawan ang babae nga bayaran. Ay, pakihaas kung gusto siya. Wa ko mahadlok niya. Di ay, ha? Ingon ana din yung gipanabi, ha? Kutob sa lalaki nga makagusto na ako sugton? Day. Mao na iyang nabati og naong taon nga iyang ipanabi dito sa gawas, day, ha? Ako gani, ako sa gibadlong. Sos, ako naman giaway sa kanahan. Di ay. Gusto gyud di ay siya nga magdaog na ako, ha? Pwes, dawaton kong iyang hagit. Magkikita na ako sa Sarah, syudad yun. Oo, ay. Gana kung sugot ka. Ang tinuno bayot, ganahan ba ko niya? Pero, please subscribe. basig na, masira niya ko. Uy, takirob kita to, dili, oy. Soy, alang gil kayo na date niya. Mga bisag unsa na ipagdao taon ng buhaton ni Nadet. Nga to ang Sarah. Oo ba? Sige. Ina siya, ina Sarah. Makikita ko niya sa gawas. Abi ba na ko dili ka mo anhi? Ang tinuday, mas ganahan ko ni mo. Please subscribe. Nga gusto ko ni mo. Uya ba ta? Dili ta kasugton, kay uyab na mo anang babayhan na. Apan patilawon ta ka nako. Ug kung makatilaw ka na nako, ikaw ni bahala nga mo desisyon kung unsay sunod nimong buhaton. Tana, manutag mo tar, Jerry.
ka na? Please subscribe. Kalamay Gusto na kumukha na nabisi ka na, Jer. Kalit. Ubuhan ko niya. Ubuhan ko niya kung brief. Sige, tata. Wow! Human makatilaw si Jerry na ako. Iyag yun dayong gibuwagan si Nadet. As kang sukuahin noong Nadet. Please subscribe. Pero mahadlok, oy. Wagit ko mahadlok bisag gamay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Problema ron, mahilig kon kay akong bana sa sex. Mahadlok gani ko kung day off niya sa iyang pagkagwardya. Kay oras-orasan gyud ko niyag bagdok ay. Og nahadlok ko nga modaghan ang among mga anak. Og niya, sugdon ako sa pag-asoy kining akong sugilanon. Ramon, andam na tong imong baon. Tuwa na po to'y sudan. Kompleto na to. Yun na pa. O pa man ka nag-ilis? Nagtapis pa maghihapon ka ng tualya diha? Naghigdas ka, Tri? Please subscribe. Silbing. Dali sa diritan niya. Manghigda tagpalik. Uy, unsa naman sa Uy, Ramon? Uy, gabi ha? Bisan kapoy ka, gikan kas duty, ni-score jud ka. Pagkakadlawon, nanungkab na sab ka. Unya karon, mujir-jir na pud ka. Kakapoy ba Ramon? Uy! Ay, gusto ka nag-istorya. Uy, kapoy diha. Pata. Samtang mutuyod pang tuhod. Ubok yun daw sa. Bebe. Pakuuta ko. Uy, naon sabay ang Ramon. Uy! Sumaperte na natong bahuan. Diri. Uy, Ramon. Sige, pabiya ka. Usap ako. Puro na po kag... Kung sa... Sulirap ng imong mata. Isulirap pa. Uy, nagsunuray na itaw ng atong mga anak. Uy, tingali mo mabdos ko. Sus. Oh, matod mo. Nagtake kag tablitas para di ka mo mabdos. Unyag masipyat. Kaya nakalimot ko tungod sa kabisi sa pag-atiman sa mga bata o sa panimay. Ay, sus! Ayaw sa nakunaw na. Uy, mali na ko na usa. Ramon, Dali, siya. Dali, bebe. Bilang ka sa tarong ka. Hinaya. Pwede magisin ako pantin. Mali, ako na usa ka. Sulirap na mong mata. Sulirap. Bigyan na yan. Kasibig, lamay, agad ay tanya. Oh, Ramon! Please subscribe. Palamay drama. Lola, ari lang katipon sa paghigda sa kwarto sa mga bata. Andua ka mga bata mo imong idog o kanang atbang ining kwarto ha. Kwarto na mo na ni Ramon. Away problema tanya. Human sa akong toyo din sa Cebu. Upauli ra po dayon ko sa Negros. Aon sa man, wa kapasakit sa mambana. Ay, wa man Lola. Perming kalipay. Tanaw ra ba nako? Gaugan ang panit nimo. Gasunuray man ang imong mga anak sa pangidaron. Unya ra ba karong panahon na? Dili may mo patuyang og panganak tungod kay mahal na kayong palaliton. Pagpaedukar pa. Nahibaw bitaw ko Lola. Hindot man nga daghan tag mga anak, pero ang pangutana kaya ba sa pagbuhi? Gauga ra gitaw nang imong pamanit inday. Pa-check up daw og doktor oy. Ay, nag-inom ang good kog pills la. Ana bang, dili ko mo mabdos. Ha? Nakauyon ka ana? Ay, di ba? Please subscribe. Nag-inom kag tablitas nga di makapamabdos nimo? O bitaw. Ambot oy. Wa ba ka ko masipyat ini? Wala mo kog mabdos. Kapoy ako lawas. Malipong ko. Wala man gani og naay.
Kanang bahong kimikal ang akong ihi. Unsa? Say katul-katul sa kong panit ay. Nyaw, ipuwa-puwa man gani. Please Na, ay, Ramon. Ikaw manggod ba? Sige kag tira pasagad. Magduog lang ganit ang duha. O maduol ka sa akong saya. Yung kunin mo lungan. Bisang utong dako. Manghingod to ka. Tingaling mabdos na sab ko ini. Ay! Uy. Ayaw kong pagkasad-atan niya, uy. Kaysa panahon nga magkuantang duha, parehas man tang gilamian. Saba, ay! Ba ni mo Ramon ay. Asawa man tika. Mao nga na yung ko nimo. Usa na gusto nimo adto ko laing magpahungaw. Usa. Nawa naman hinuon ko gana nimo oy. Diya ka na oy. Ramon! Please subscribe. Oh, nauli man lagi ka. Ay, nausab na ang oras kong jotes kung gibantayan. May ke, nangatog na mga bata, day. Dali. Si Dali. Please Magunsam ta. Ay, naunsa, magunsa pa. Hindi, magkuan, good. Ha? Pagbiha ni mo, di ba nagkuan ta? Ay, ganina pa man to, naunsa, ay, sige mapaskin pa. Ay, hinahinay Ramon. Ay, kamalipong ko. Ay, sandig labi, harap di ka malipong, harap di ka matumba, isa mo pa. Agay, hinahinaya, kay mapiang ko. Ay, ayaw, hindi lang, nasulam ka ba kasi, oy. Sige, magkabalik ko sabi. Darap. Nag-away mo si mong ba nagabitan niya? Wa man lula. Mura magog saba kayo akong nadunggan. Akong dunggan murag dunay gitook. Unya, mga butang nga nangatagak kagol ko lang agi. Mamunog na ba na ni mo tanya? Ay, di lagi na mamunog lula. Time pa sala ha. Ay, manabaon ako kay daghang bulingon. Oy. Lingkod tanya katingaling. Magba kasi mong gibarugan diha, oy. Naon sa mga, oy. Uy, Mari, ayaw ginagbalibari imong bana. Kay basin og mao na hinungdan sa inyong away ug mangita na hinuon naglain. Mao lagi Mari, oy. Wa man ako nabalibari ba? Pero nahadlok ko. Doon na naman ko hibati sa akong lawas. Uy, wa ka makauyon sa contraceptives nga imong gigamit. Balik ka tong imong doktor. Basin og ilisan na Mari. Niya to kag doktor? Na o si resulta? Mabdos ka? Kuandong. Og mabdos ka? Ako ka na. Tingalig sa lain ha? Lain na sa di mong sinutihan, uy! Naamay usahay, Gon. Uga na kag tinagdan din ako, mo nga magduda naman lang tani mo. May ubos naman lang tani mo, oy Ramon. Naisultihan ti ka, no? Naipanahon. Nga sakitan ko kung imo kong gamiton. Gani mo utong na lang ko para dili maputol ang imong kalipay. O kanang giingon nimong laki, ikaw ray laki sa akong kinabuhi. Nga mangita pa magkuglain. Nga punti naman akong tagbawa nimo. Pamahaw pa ni Udto Snacks. Panggabi og makadlawon man. Giukay ko nimo. Wati ka balibari. Ang akong gikahadlukan. Nga kung masipya ta mo mabdos na sab ko. Ayaw kong inang ng laki ko. Kay wa na nako buhata. Gatuo gani kung wa ko makauyon aning akong gitumar. Nga dili ko mo mabdos. O dili pa ko magkontrol. Tingalig mo abot ako sa kadusina nga atong anak. O ganong mahadlok masab ka nga mo mabdos nga niya ko nga imong bana? O nagmunaghan sila. Unsa may imong ibuhi, ha? Unsa ito ipakaon o ipaedukar sa atong mga anak, ha, Ramon? Hahay, pagkawabay lamin mo ikastorya, ay! Wala kong gana. Mulakaw na kay! Oh, asa man ka? Magawas ka o magbahayahay! Please subscribe. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Neneng, ginaingon, buutan ko nga asawa, ug dili ko tuyo nga madakin sa pagpakasa. Apan, nagpasol man ko, nahitabo naman ang tanan, wa na. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan.
Oh, day. Igo na ko siyang paghilak, day. Di mo sa kumahimutang ani, oy. Vlog ka na ko sa Manila nga magilak ka diya. Anong sumsag taong ka, oy? Alangan, be. Dugay pa man kang mabalik. Tingtog na rabaron. Ay, bahala nga mga niya sa kong labaw. Nga, balik unong raka buwan lang adto dito sa Manila ba? Pagwantahon lang ganato ang kamingaw, day. Ano ba na nakabuwan? Dali ra kayo na. Bueno, manglas na ha. Tanang kwarto na. Birahan to kag panglas. Sige, tanan na. Sige. Birahi ko panglas. Tanan na. Panglas ni! Panglas ni! Panglas ni! Napulog na gina. Ay, kadagan naman ako ni mo, baby. Kagabi at pagkataon. Pero lami, mangyapon. Panglas ni! Panglas ni! Ay, wag di kaloy ang imo. Ay, tuski man gihapon kayo ni mo ramanig po. Aha. Ay, panglas na pailain na ni basta tuski gyapon. Please subscribe. Usa ka buwan na kapin nga milar kang akong bana. Gimingaw na kay ko niya. Okay. Ang kilok naman yung akong upos ko eh. Kalami ba yung igay, piskot? Saon man ay nakuha man ang akong bana? Ay. Oh, si Lito man ron. Ang ulitaw nga manghod ni Junie. Lito, dong! Unsa may ato ni mo, dong? Ako daraw sa kapadagsan nga init kay linat as baka, te ba? Kanalinat ang baka init kayo. Ay! Pinadaan ni nanay, te, para ninimo. Ay, salamat, dong. Akadiot, may manaog ko, pabuta ko diya, ha? Olo, uy, wala ba ko mamanti, uy. Mamanti sa kong dali-dali, eh. Unya, di na lang ko magbra, da. Please subscribe. Dayon, isulog na ako ng sinina nga nipis para pangkatog. Ang manaog na dayon ko. Gikutom hinuon ko da nga may dangal linatan slito. Salamat din ang linatan nga init pahal ito. Ay, kanipis kisulog niya. Uy. Maglak na kayo ang panti. Lito? Sebra. Naansa ka? Please subscribe. Gitutugan magkat ko ni mo maayo. Mata ini ay nasa kong ubos. Titit. Klaro kong pantido. Sa sunod ba, ay napagsulob o nipis kay sinina, ha? Nipis kay sinina, pero tanawa ko, amuro di baga. Lakra kayo mong pantitiyo. Hasta imong buhos, porbida. Lakra kayo, ha? Way brao, ang imong atgal. Uy, time pa, uy, nga naman na. Nagyuk-yuk lagi ng imong tubangan dong. Nga naman na. Ambot, nga ni siya, ti. Mahimo, sigpuo ni mo, ti. Arda ko. Ay. Pag mata ang kalit man naglakaw. Dong! Salamat na ng linatan, ha? Miliyok-liyok man ito niya atubangan. Klaro kinangisog ang iya nga nakakita sa kong lakrang panty ay niya wa umagbra. Buang bata bagal kay atubangan da. Kay, nanggilok man sang ako Agay, ihigop ko nig-init nga sabaw ay. Human ako higop ining init nga sabaw. Musot ko sa kwarto. Hapyoron ko ning ako. Hapyoron ko ning maayo hangtod nga magdali ko. Unsa dayo? Ay, di man yun nagkakawanda nini. Ay, ooy. Kapoy man sig, uy. Mas nindot yun nga ang bunal sa kumpanang mo ko. Please subscribe. Ako dahi. Ha? Double di ako. Bada, uy? Dual ko. Ako na hindi. Unsa ka? Hilom, uy. Ako na Unsa ba diha? Lalaki nga tunay ang ako. Di kong bayot. Ug ang akong bana lang ang gusto ko nga mudayon nako. Ang akong bana ra, toy. Please subscribe. Unya tay, ipaunsa ba na nimo wa man imong bana, bi? Mauli ka nitong banaha to. Di gyud ko musugot na mo palik pa siya Manila. Di na gyud ba yun? Unsa, uy, ay, ikaw din nakaganahon mo ato sa bahay sa imong bayaw. Kay, kung magtanaw ka nga, nakakita niya, mura kag makuan. Mugahi ako. Ikaw, uy, kalangin ang dahil lang natin yung mo, kaya doon na yung mga taong kadungog. Lisod kayo. Ay, kamay na kayo. Kita lang din ni, oy.
Wait tao, ay. Taon ko nga, doon na yan tayo makadungog ba? Nya ako ba? Wala ko maadto dito sa akong bayaw. Kaya hadlo ko di ko kugwanta bayot. Basi babirahan tanong ko dyan. Wala ba niya yung lisod na kayo. Wala Liki, o sige Lito. Ay, sabihan ta ka, no? Sininin mo. Nag-istorya gid mi. Gimingaw ko no kay sa siyang, kuan oy, siyang bana. Ug bunal namin ako kana gimingaw siya bunal siyang sa laki. Pero kuan ko no, pirmi ko no nga manggilok ang iya ha. Pastilan oy. Busa, lakaw. Birahi diya. Birahi siya. Kasi birahi diha. Sige no. Kasi may birahan ako diha. Gusto mo ko. Ako po pwede. Saba diha oy. Pero kaniyo tragod biyot mo ni isulti niya. Walagi. Oh, walagi. Unsa ka ba oy? Hindi mo ka tuon ako. Pero sa dili pa. Di pa ka maadton no. Oo, yung anong luhod makasa kung matubangan ka na hana ka. Kinganyo ka man ha. Oo, sa man di ay ha. Ako'y unang kuunsi ko lalap sa imo ha. Dali-dali. Abiyan ko na si imo. Kasunis. Birahan ko ni Dwinda. Birahan ko ni Daan ba imo ha. Ito abi. Ay, di para man ka malakaw bi. Birahan ta. Okay, rag mo sugot ko birahan ko ni pero ani ko na ipasok sa imong ilong ha. Wa kay sapi oy pagpuyo diha toy. Kadun Johnny. Muli na ka sa sunod adlaw og di na ka mobalik des Manila. Oday. Please subscribe. Tagbaw na gito niya taday ha kay. Muan na lang ko diha, muuli na ko. Ay, salamat. Karoon na gitoon ko ani. Katilaw na gitoon ko ani gahi. Makakaon lagi ka day. Nagunsa man karon diha day, ha? Nagunsa ka? Dera sa atong salad dong. Nagdaster nga way panty. Please subscribe. Unya, naghapyot-hapyot sa ako Nagkalito. Uy, di. Ayaw diha salad eh. Balim tos kwarto na to. Ay daw, kira uy. Ako ramang usad din eh. Mo ba? Sige ha. Bye na ha, kay mo trabaho na ko day. Ate, bye. Daoy. Oh. Hala, si Lito. Hala, giwalis ra ba na akong duster? Ay, magkakita sa akong ubos, ani. Ay. Dong Lito. Dong, ay! Uy, time out. Ay, ngano na ni. Titiyon na lang imuti. May ba akong gidlo? Safe, diba? Eskwenta. Pwede rin sana dito sa bangko. Kaya nga sa bangko. Ito na. Ato na sa kwarto. Dali. Ito niya tao na niyo. Humot kayo niyo. Klaro kayo nga. Huwag nagitaw ni gamit-gamit. Ako pang kamot. Kagahi ka ganito. Gahi ko na. Sige man ako nauna ni mo. Amos lang ako ng gahi. Sige. Sige May nahitabo yun namo sa manghod sa kumbana. Wa ko makabalipad ang iya kong gihagagay. Saon gimingaw naman sad kay ko. Pero pag uli sa kumbana, wa na mo tagad siyang manghod uy. Kay naa naman ang kumbana nga akong makaplit panahon sa kong kahitlaw. Ug wa na ko'y plano nga magpakasapa sa kumbana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jimboy, ginaingon. Di ko mamili og gwapa. Ang akong piliyon kanang babae nga buutan, unya matuod nga magmahal ako. Ug di ko niya luiban. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa man taon ka bay Jimboy? Nakauyab na lang ko kadaghan. Pero wa pagiin mo. Wa kay agi. Unsa man ni? Kana tungod kay wa pa ko'y nakitang babae nga buutan ug matuod nga mahigugman ako. Naunsa man ka ba Naldo eh? Wa na mausong gugma-gugma eh. Ha? Importante. Oy, wa ko magapas anang gugmang akong gipangita. Kanang gugma bay. Gugmang gikinahanglan ko sa usa ka babae. Ang lawas nun nga kalipay, ikaduha na lang na. Kini ako bay, way gugma-gugma. Parang ako, bay Jimboy. Bay, kabalo ba ka kung sa'yo balita ron bay Jimboy? Kabalo ka? Wa ko kabalo. Unsa man na Ay Naldo, warti tao. Sluuya, guol tao ni ibugan siyang uya boy porbida. Ha? Si
Si Reynaldo? Hmm. Gatong hilig kay... Gibugan sa siyang uyab ay. O, lagi na ito. Sige hilak. Nya ang iyar bang luha, diri agi siyang ilong. Mo na. Mato niya ba nga wa say gusto sa iyong uyab? Wa say anang gugma-gugma sa kababae ko, no? Ay importante ko niya ba yung katungaw gingon ba? Mo na importante niya. Niya karon gibugan sa iyang uyab. Naguol siya, hilak-hilak siya. Nako. Waton pa niya, dutlan ko no siya ba? Kaya sa kung uyab, tugtap bahay niya. kayo modag. Bahay kayo modag, takilid, luhod, binanggit, grabihan ko na. tinuad, kinanding, binaki. Data na. Kakasuhay kag binaki. Na, wow po. Anong saan mo nang bakis? Kanang ang babae, kabayo. Ganun pag igo ni mo, mo kokak. O, tay, focus mo yan, tay. Pero bay, ako bay ba? Doon ako inaunanaan nun nga uyabon. Si Daling. Oh? No, kubag si nang mami. Si Daling yun ay mo. Si Daling, uy. Anak ni nang mami? Oo. Ang anak, dili ang inahan. Bagti asag nawong ano to. Please subscribe. Pislat kay ilong. Aki sunda ba eh. Kada uyab na ko mga wapa yun. Unsa mo. Ay, pareha lang gimong Bainaldo. Guwapa yun ang pilion. Pero di ko makasiguro kung may gugba man ninyo ng babae nga inyong gingon nga inyong gipanguyabang mga gwapa. Stilan sa di mo unsa mo ka. Para na ko masindot ang wapa kayo magbuwag mo. Okay ra sad. Tinuod ka pa? Buot maghikog si Bainaldo? Mao nga short case gawas ay. Main lang gani ko kay yun, naabdan sa imong inahan nga nagbitay niya kisame nga ang pisi gigosli og mao na diya. Tugag-tugag, yaga-yaga na ako nga ako kuno di ka mao manguyab. Siya kuno pala uyab ug wa magunahuna ng gugma-gugma. Basta kuno makat siya piles na kuno. Ya unsa naman ron, ha? Ana. Mao nya mao pagaingon nga dili mayo nga mosulti kay panapos. Kay nagdagan ba yung panahon? Kaluoy sa kumigo eh. Atuon ako sa Bainaldo pa eh. Tambagan ko to siya nga di maayo nga magunahuna siya hikog eh. Kay dako ning sas Ginoo. Please subscribe. Bainaldo. Oo na bay. Nadutlan ako niya bay kay may kay muluhod kung magmi bay. Muluhod siya. Muluhod? Oo. Pastilan. Ako mantagan isang pakaslan. Pero sa bahis, sabi kay nakakita man og mas dako pa sa ako. Kibiyaan dahin ko. Animal eh. Mao ni nakabati sa relasyon bay nga way gugma sa usag-usa uy. Busa ako no? Digi ko manguyab ko bay nga way gusto nako. Ug si Daling bay, nakagusto ko niya bay. Uy. Wala sa tanang Daling uy. Pastilan sa to eh. Pislat kay nag-ilong uy. Sa ka ba uy? Wayon. Di pa nimo ikapasigarbo dahil kanang pislat og ilong do. Pastilan ba nimo? Mauyab na nimo. Kagwapo ba yan nimo? Gwapo ka uy. Unya. Dako sad og taas ang imo. Pastilan, kakita ko kung taas mag-ay ng imo. Sayang kung magkasawa. Sayang magkasawa ka og babae nga pislat og ilong. Unya, lapad pag-ignaong sama ni Daling. Hoy, sa ako nag-iingon bay, ha? Wa ko magtanaw sa iyong itsura. Basta siya ang nagustuhan ako bay. Ug si Daling, nasabot na ko nga may pagtanaw na siya nako. Busa karong Domingo. Panguyaban ako na siya. Mamisita ko niya, Bainaldo. Unsa pa? Nagkita mo ni Nadit ang kanhi uyab ni Bainaldo? Ug miingon siya nimo nga may pagtanaw sa nako? Oo. Kung manguyab na kuno siya, manguyab ka niya, no? Sugton ka dayon. Gusto ko no siya nga siya ang mobilgin ni mo nak. Huh? Iba man siya nga wa ka pa katilaw babae. Oy, di sag ko pa oy. Igigo lang na siyang mutilaw nako. Di ko niya eh. Babae nga nakagusto nako ang akong uyabon. Unya ka na sang magustuhan ko. Lahi nga yung panahon no kay babae niyo may mutilaw laki. Ikaw man ka na no, laki man ka. Ako pa ikaw niya manak. Birahan na niyo mo kausas Nadit. Ha? Bisan bulang na siya. Pero og may go niya si imo nak. Kirigkig niya. Kirigkig niya gapon. Grabe kayo. Grabe ba ka kadako ng imo nak. Taas pag imo. Bahala na eh. Hindi ko pa eh. Basta si Daling, siya nga akong nagustuhan. Ug nabatyagan sa nako pa nga nakagusto sad siya nako. Busa siyang pamistahan ako ug daygan ko sa akong gugma. Sa di ko pa ikaw iatupag sa akong anak, kitaon na ang magsulti kadiyot, Jimboy.
Unsa man ang pagkisultihan mo nako ng maming? Jimboy, si dalig nga akong anak, nahigog magkit siya nimo. Apan nagpanagada lang siyang atubang nimo. Mauday nga dali to siya sa kasayan niyo sa taas. Nga pag-abot nako. Pero ngano nagpanagana man siya og atubang nako ng maming? Ay, tugod sa kabalaka gabasin ko noog, igo lang nimo siyang pahimuslan. Kung makuha mo na ang iyang kaputli, ay imo nang likayan. Kay di baya siya gwapa, pislat og ilong, unya lapad pagyugnaw. Mo ni yang gisulti? Oh, maog yun. Bisan ako na balaka ko nga basin og imo lang binuangan ang akong anak. Gwapo baya ka, hustos barog og matsyog lawas. Ang tinuod ng maming, mahal kay nako ang imong anak. Kung iya kong sugton, pakaslan ko siya ng maming. Basta baya ha. Di ko ni mo biyaan ha. Di baya ko gwapa. Unya ikaw gwapo ka. Unya macho pagid og lawas. Gusto pagid barog. Daghan biya king babae nga maibog nimo. Mga gwapa pa cute. Daling ka na kay nanguyab man ko nimo, but pa sabot mahal ta kay ka. Ug aron pag matuod na no, karon nga gisugot na ko nimo. Mamahay ko nimo sa labing madali. Ug pagkahuman, magpakasal dayon ta. Chimpoy. Sukad karon pagid ko kasuway og lips to lips sama ini. Lamian imong lips ay dali. Chimpoy. Please subscribe. Gusto ko chimpoy to. Kaya pa ko kasuway ingon ani. Mao ba? Pariya dito. Dali bi. Ubuon ko ni imong braha. Sige. Saan paghubo? Kini? Sa luyo. Sa likod ay. Hindi na ko diritang tangon sa tubangan. Napoy anak pero naman sa luyo. Ana ada sa luyo di. Kini. Ana, natantang na ko. Nakita na akong wow! Kanindot ni mo boobs ay kautugod sa yung boobs ko. Pagunita ko ha. Ay, ala. Ala kainit. Kalabihan ni kapon ay. Ako kisa na. Ay. Parehas gyud sa akong asawa nga pulos mo ay nakauna sa usag-usa. Dili go pa akong asawa pero love kay ko niya. Malipayon ko uban sa akong asawa.